Lucas Kapitulo 15. Ang sambingay mahitungod sa karnero nga nawala. Ug unya ang mga maniningil sa buhis ug ang makasasala miduol silang tanan sa pagpatalinghog kanila. 2. Ug ang mga Farisiyo ug mga skreba na nagbagotbot nga nanag-ingon. Kining tawhana nagaabi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo kanila sa pagpangaon. 3. Busa iyang gisultihan sila kining usa ka sambingay. 4. Kinsabang tawhana kaninyo nga may usa ka gatos ka mga karnero nga kun kawad-an siyag usa ka buok niini dili mo biya sa kasiyaman ug siyam diha sa kaawaan ug moadto sa pagpangita ni adtong usa nga nawala hangtod nga hikaplagan niya kini. 5. Ug sa iya na kining makaplagan kini pas-ano niya nga malipayon diha sa iyang mga abaga. 6. Ug sa maiuli na siya iyang tigumon ang iyang mga higala ug mga silingan ug ingnon sila. Pangalipay kamo uban kanako. Kay hingkaplagan ko ang akong karnero nga nawala. 7. Sultihan ko kamo nga sa ingon usab ni ana may labi pang kalipay unya didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga magahinulusol kaysa tungod sa kasiyaman ug siyam ka mga taong matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulusol. Ang sambingay mahitungod sa drakma nga nawala. 8. O kinsabang babayhana nga may napulo ka buok nga mga drakma nga kun kawad-an siyag usa ka buok niini dili modagkot og suga ug dili silhigan niya ang balay ug dili niya kini pangitaon pag-ayo hangtod iyang makaplagan. 9. Ug sa makaplagan na niya kini iyang tigumon ang iyang mahigala mga silingan ug magaingon pangalipay kamo uban kanako kay hingkaplagan ko ang salapi nga nawala. 10. Sultihan ko kamo nga sa ingon usab ni ana may kalipay unya sa atubangan sa mga manulunda sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga magahinulusol. Ang sambingay mahitungod sa anak nga nawala. 11. Usiya mingon dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. 12. Ug ang manghod miingon sa iyang amahan, amahan, ihatag kanako ang akong bahin sa katigayunan. Ug kanila iyang gibahin ang iyang katigayunan. 13. Wala dangtig pila ka adlaw sa nahipos na niya ang iyang tanang kabtangan ang anak nga manghod mipanaw ngadto sa usa ka halayong yuta ug didto iyang giusik-usikan ang iyang katigayunan pinaagi sa pagkinabuhi nga mapatuyangon. 14. Ug sa nagasto na niya ang tanan miabot ang usa ka dakong gutom niadtong yutaa ug siya misugod sa pagbati sa kawalad-on. 15. Busa siya miadto og mikapyot sa usa sa mga nagpuyo niadtong yutaa ug siya gisugo niya ngadto sa iyang kaumahan aron sa paglawog sa mga baboy. 16. Ug siya nangandoy sa pagbusog sa iyang kaugalingon bisan pa sa mga bunga sa biyatilis nga ginakaon sa mga baboy. Ug walay tawo nga mihatag kaniyag bisan unsa.
17. Apan sa nahiulian na siya sa pamuot siya miingon, pagkadaghan gayud sa mga sinuhulan sa akong amahan nga may mga pagkaon nanghingapin samtang dinhi nagakamatay ako sa kagutom. 18. Mutindog ug muadto ako sa akong amahan ug ingnon ko siya, amahan, nakasala ako batok sa langit o sa imong atubangan. 19. Ug diha na ako takos pagatawgon pa nga imong anak. Himua na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. 20. Ug siya mitindog ug miadto sa iyang amahan. Apan samtang didto pa siya sa halayo, nakita siya sa iyang amahan ug kini giabot og kaluoy. Ug midalagan ug migakos kaniya ug gihagkan siya. 21. Ug ang anak miingon kaniya, amahan, nakasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan, ug dili na ako takos pagatawgon pa nga imong anak. Himua na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Apan ang amahan miingon sa iyang mga ulipon, dad-an ninyo dinhi ang sa madali ang labing maayong kupo ug isulob kini kaniya. Ug butang igsingsing ang iyang kamot ug sa patusi ang iyang mga tiil. 23. Ug dad-a dinhi ang nating baka nga gipatambok ug ihawak kini ug mangaon kita ug magsadya. 24. Ug kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi siya pag-usab. Siya nawala na, apan karon hingkaplagan siya, ug sila misugod sa pagsadya. 25. Ug ang iyang anak nga magulang didto sa uma, ug sa nagsingabot siya duol sa balay, iyang nadungog ang huni ug panagsayaw. 26. Ug iyang gitawag ang usa sa mga binatunan ug iyang gipangutana siya ngano adkadto. 27. Ug kini mitubag kaniya, ang imong igsuon nahiabot ug ang imong amahan nagpaihaw sa nating baka nga gipatambok tungod kay kining igsuon mo nahiuli man kini kaniya nga buhi ug maayo rag panglawas. 28. Apan nasuko siya ug midumili sa pagsulod ug ang iyang amahan migula ug mialam-alam kaniya. 29. Apan siya mitubag sa iyang amahan, tan-awa sulod niini daghang katuigan nagaalagad ako kanimo ug wala gayud ako makalapas sa bisan unsa nga imong gisugo, ngani wala ako nimo hatagi bisan na lang untag nating kanding. Aron makahimo ako sa pagsadya uban sa akong mga higala. 30. Apan sa paghiabot niining imong anak nga milamoy sa imong katigayonon kauban sa daotang mga babayi, giihawan mo siya sa nating baka nga gipatambok. 31. Ang amahan mitubag kaniya, anak ko, sa kanunay nagpakig-uban ikaw kanako ug ang tanang butang ko imo usab. 32. Apan ang pagsadya ug paglipay kinahanglan himuon ta, kay kining imong igsuon namatay na, apan karon nabuhi siya pag-usab. Siya nawala na, apan karon hingkaplagan siya.